Wala na itlog oh. Aba. May itlog. Ang itlog ay na siguro dahil ni. Hindi lagi kay buang. Ha? Buang ang itlog. Ay guys, yamig manok guys. Oh? Awa Awa. guys. Awa dyan. Uy! Awa, itlog. Itlog na shoot sa kuan. Kay kabuak. Ayaw itindog ha. Ilang kuan na na. Balinta guys. Daghang ay mangitlugay na di ay ni. Sayang. Ala, uy na. Hindi lagi buang. Siya mang itlog. Lami. Oh guys, yan ba? Wait ako. Sayang. Naitlog dako ra ba oh? Pwede ba din nga natin? Wala, mangitlog na din ni Hapit. Oh? Ala, na itlog ante. Itlog guys, dako kay itlog aso, mangitlogay na din ni gihaw ni kay makabalo mo kuan sa iyang anak. Oh, di kabalo mo utong. Kabalo mo utong daw ni guys. Yan na ba mahila ni? Yan na ka ba mahila? Ay, lubot. Paano mo naglubot? Ha? Yun nga. Bawat ang anak. Kuha siya na itong itlog kaya basig mabuak. Dito din ang anak ko. Ito ang anak niya. Ha? Ito ang anak ko. Sino? Where's the egg? Sino? Mag-use ka ba dyan na? Ito ang anak. Diyan? Isa man. Anak ng puso niya. May asada na. Ito ba dito? Si Tilisin. Manggunan ang takog mama good. Yan, galing na yan. Ginsa na yun. Hindi nga na, may gini. Ginsa yung pagkuha. Grabe tambok. Ang itlogay naman din ni Mang. Ang galing ko. Oo na. Mugawasay naman gani. So na guys, ipuan siya hasang guys. Ang tinain. Gamay raman ni eh. Asa ba kung makakuntag at minuli? Ano ang sama na? Oo, yung Yung dyan, yung pagkaon. Busog na. Ha? Minsan ko kami. Sabot ng sabi. Bira. Sama na siya guys.
Paano kita kakalo ba ihaw kapag balat ka. Tara. Itlog. Nabuha po siya. Sayang. Yan. Kita magkabo at ilog at adik ng mga dukong-dukong. Minsan naman na eh. Ay, Abdo. Aba yung Abdo. Kana? Minsan man na. Abdo ba o? Aba ulit. Pait na lang. Pait. Hagin ang mo. Batong. At nga naman ang datong kapal. Kapit-kapit lang ko. Kaya ganyan, kaya kapit. May kapit na ito ka lang. Sa akong baton, paano lang? Kailangan sa mga Kulon. Ha? Pati kulon. Nag-ab na. Nalog-ab lang kasi. Minsan na yun. Bangguran ka ng bukog ni Dya kapadya, sunaban, Dya. Tapos ka ng idang aba na ay Sa mga ano eh. may Hugaw na. Pagkaon do niya. ha? Hugaw na. Iti. Sunaban. Sa sunuban ah. Sa mga niyang hugaw. Natambal ni Lola, giinom para ubo. Kabukaw-bukaw, ipos nga na, kontra sa amin. Ang idang baso ba nga gabukal-bukal ah. Kasi istorya kung tako imong mama ba? Natadawagan ka. Palit ang tubig doy. Be. Nag-video pa na siya. Nag-video pa Be. Ito sa kuwan dyan. Doon na sa kamati ko bilaran na eh. Kinsa. Ikaw. Matuloy ko tagbilaran. Ito mo ito pagtagilaran. Kumunta yun. So ako kuwan. Dito naman kami mo. Pila ka buwan. Against the light. Dyan tarunga ragubay nagtakilid na. Nakabalo eh. Tandog. Tandog nga. Wa na kuan. Okay, smart na vlogger kasi na ito kain. Cancel na lang eh. Ha? Diba, mula ito sa mga magulit ha? Ako di lang dito kay... Baka... Na okay na ma. Alam ko. Na. Ginabag ang cellphone. Oh. Ay. Pat nakadilaw ron. Da, wako sa kamog ko, nagbuwagan siyang manong. Mau na lang nana siya. Ano siya, kamog ko. Palitan na magpalit ang takaning na hinali ba nga tambal kanang na tambal sa ubo nga utang sa tubig ya mag Abi sa tong bagaw ni Bumusil. Ani pangalan Diyo ko ng pangan. Analin ang isa analin Manani Manani amo dani wanay pang-snack wanay Gordoy na be. Sabihan lang lang Wala. Wah. Iko'y kamuti.
Bao, asa punong-punuan pa doon. Dara kamuti oh. Dara kamuti. Kuwarenta ang isa ka po sa tambal na ilang ipalit kahapon. Iya, kuasa to ya, be. Pumusil. Pumusil. Yung musel. Mana? Nakay man, tag 40 kilo. Ako Kilo ba po doon? Ano lagi nalapsik lagi na siya. 40 ko. Ako mas itago 200. Pande. Sul ni Manoy, nagkarawi da ati Janet. Papalit ang tambal, wa may ko'y kwarta. Birthday na. Demo. Agman eh. Je. Demo reply malong. Offline. Demo reply. Iibot nila agman eh. Dapat kung pagano, ipag-ibot. Ngay uban. Pangaon nila. May dagang nilaga. Bau. Hindi, mga dutang analin, ini 40. Kasi may mukuha. Naganin dyan. Ang sudan garaga. Wa naman, dyan. Wa may lang sudan. Ni ikaw, napugugin mo sa bato. Arahat na po. Ay, mahimo lang. Naalagi, hindi kay katu, mampun na. Guys, diyaw kog manok guys, kay way sudan. Nagsabi o magpapadan. Buwan, hindi may buhatin Diyos lang. Huwag mo unang Diyos. Huwag ipalit. Sa gabi iba, huwag istak nila Diyos. Buyag po, dadalaw ko na magmakakuhan ko. Maado naman magdali si Annalyn o Jonathan ba? Mami Diyos. Wapa mo abot ila. Ang kundani naman ni mo kanti. Silning mo. Siya karon isang Portuguese kay ito Diyos. Pagsilupin. Tigis ba eh? Kuhay, ano na? Hindi ko rin sa diyas. Ha? Palit Diyos, palit silupin, palit panakot, palit susan. Bahal sa akin na. Maadong di ko kakaroy kay magmasa ko garin na kay pwede naman magsyakoy.
Nagsiupaw. May kasara ko naka-empanada. Na. Di, sila kay bao. Kaya ko siya, nagbasa siya, butas mo yun doon. Wala naman po itong lima naman itong palit nilang manoy. Kuan, kada upat ka oras. Wala, lima naman. Gikan kahapon ang tudron. Gabi alas 7, ninom kong alas 10. Jarong buntag alas 7, gawa man ko nila mapainom gabi alas 2. Karong buntag isa, alas 7, alas 10, sa karong alas 2. Wala, lima naman to. Wala. Labog na to. Ang sinai. Ay, sumpa na raman na. Kalain. Kay kan nagmanok ko na pikas. Kan sa Kanan, salaman. nadalas kanan. Di tatok-tok ko man. Latan sa nila alubuhon. Wala gini ko nga ni may atong isudan. Madram makaagpas idan ni na ay analin ulo na kan kay alas Guys, oh, nanay sa itlog. Sa kabuo. alas 5 mo agi ng mga isda. Alas 3. Ni guys. Maritis ang duha. Daog. Wa naman ron. Dati balik si Jim Janjan ra ilang hugan ba? Eh, di man mo uli siya. Di man Diyan ba, Jewel ba? di man mo uli si na ay Amen. Asmin. Street ko siya. Straight. Eh, eh. Iway Diyos. Nahurot naman ang mga biskuit. Kuan, pitunit kataro na, hurot naman. Lisot ko. Para kita, dahil ka. Sabot. Ang buya, dam. Kan man na ba? Ano mag-uo ko mahapon na gani, magkilong-kilong na. Mag-uo ko kayo, gani na ipaisnak kay labi na bisag gaawan. Samo tong way uwan kay naidagan mga bata. Naapa ko kalapos di ko katabang eh. Labaw. Papalagi sa kamog po niyan. Bulagan. Papalagi sa kamog po niyan, nagbuwag sila. Bulaga guyab. Ay nga po namin. Dad, mingo sa mapas ka man kalayo, tas Dubai, Ay, mapas ka. may ticket. May ticket. May bagyo. Kuloron. Hindi. Sa Kanang pwede, gawaton. kanang ko anday, kanang naluoy ko imong papa kay nang tanak ko. Butan ko sila murgi imong papang nahog na doy. Kahoy. Ibutang nila sa murgi, iputos ko nila na bag nga dakong silupin nga na isikod, idala ka nung uli ay ang bana. Utos ko Wala man na. di ay. Makaya nas manog siya makakita sa TV. Kasi tarong Wa! sakit na bitaw ko. Hindi mawala, binakanang na maglisip.
Bila ka nang na ako eh. Doy, nasunog ng kahoy doy. Ilalim. Kuya! Mali ka man sa dari, be. Wow, nakatatakupina mo dagan sa ulan. Tapaa sa una doy. Dayon ida mo na isang tubig. Tubog sa ko dyan. Pag bumanag na po tubig, Di mo makukutuduan ka balo na ikaw rin lutuan ni be. tapos Mga laban. naijahan mo. Tuduan batang wakabalo kay tuduan. Hindi ba mo kayo mga saba? Tabang nga. Gago. Kabalo de ay ka. Ah, 40 na sa dila niya po may bao. Pwede lagi makaapas ron ba, madali nila kay. Nihatag po si Manding kasya ag 500 gipalit na pug kandila ang buwa. Kawa naman tay kandila. Napagoy nga kasi mana. Mag-uupo kay way kwarta bang ipa lakaw-lakaw. Sintara man umakabaligya-baligya ko sa eskwelahan kay magkwarta ka, hindi kay di man kaya, apoy man ang lawa. Masuk ka rabi ka pag bobo be. Ha? Masuk ka rabi. Kalo ko no be. Ay, sudan. Wala siya ka na mong malaptan. Ganito sa kamalig ba itong portahanin na diri? Among malaptan ba, wala isudan. Wala lagay man ang. At saka siya niya sabihin niya, wala ko sa tabako. Ito na, bigas yung bigas kung hindi na natin tabako. Ipalit pa daig tabako dahil. So, Palito ito ila nila yung Japan. mag-uuna. Lang. Hindi na kaduang. Naaila ako, ang tilardanin mo. Niyan na dito. Kahapon siya. Nang labang ang kadua, primero ako hindi nakadagan. Yan naglaban ako po itong ano itong adlaw. Manawa sa kung ano kaya kanya na yun. Kanya na ikuan ba? Ha? Kuan na sa daan. Lamog na ni? Ten! Ha? Yes, 5. Isa. Adira man nagnaisa no. Abot nagkorta ni undo yun sa kay palitan ay tabako, palitan ay isna. Palitan ay na ay juice. Di man mahimog di mag-juice kay mamayang pa yung mga bata. Ya karon ini. Doy, iyan ang itlog doy. Ha? Iyan ang itlog. Sa? Itlog yan niya. Dili ako ah. Atay! Wala ka itlog. Kuan na. Sana itong ante ba? Itlog ni Dana doon. Hingo man yung mga dili ako ang itlog mo. Wala itlog. Wala itlog. Nakakaanak. Wala ka mo mapdos. Sige lang kuno. Pero may magkunon eh. Naluoy bitaw ko imong papa mo gingon nila ganang sa multi. Ito og silupin. Ginoo mo. Naluoy sa nila.
Ato naman siyang daanan, pagkawani, dalawa, isang kuwan, ipapos na ni Arito. Pagdalang mo, Ilan magkunadayo ng panang Giluan na nila isang higdaanan. Ay may pasyente maabot. dati. May isa para magpumangnan, anong, dili mangita, anong mangita, higdang kuwan dahil, wala sa stapler, ha? Wala na yung uso ng dam. Di na usong tahi. Uso na yung stapler. Pergi Di na tahi. Tutang tangos na doon. Itong tangon. Pag mapilot na to yung panit, madigkit na, tanggalon. Pag mapilot na to, ang stapler mo ukang raman silang mahugi nga nakuhaan. Isa wala tahi na dito sa una. Pagtitan mo, pagbaday pagtitan mo. Wala. Di kay murag mamag plastic. Wala yung susa. Di ba sila ma-titanos, kaya injection na lang pila sa titanos. Sakit din ba kay... Alas. Mistasyahan. Nakakita bitami nga. Ang kibawa ito, umiog tahi. Dahil lang, naklaro na ba si... Anti... Rin niya, masabi mo, anti-tasing niyo niya. Alak, Hey guys, nalakong manok ko, ako sanggi lapwaan. Pergi stapler. Lapwaan sa na siya. Ayun si... Na siya itlog sa kabuok kay mangitlogay nam day ni. Kuya Nathan, kami sa lagi ka ko magpapakuan papa. Against the light guys. Yung Jonathan, ano nga ako daw? Pagka bunga, ito mo bakit isip, parang stapler. Stapler na ron. Dani nila. Muna na ikuan ron. Hindi yung kami crispy ka. Muna na ikuan ron, men. Basta na yung mga operasyon. Stapler na. Tinatahi. Abi na Ang na dinili na tahi, stapler naman di ay. Oo. abi nagi pleaser na wa di man di ay. Please, na pwede lisiron kay bukog. Ini yang nakita sa TV magtanaw-tanaw. Tanaw gira-gira nga salida kanang na yung mga sundalo. So, So na iya nakitaan siya nakitaan ni nga ang atong posisyon. Siya pud ingat pud. Ay, litsod ka siga. Na. Kuya, pagkuha sa kaw nga nanay musiga ya, tanto sa ako ya. Kaw, Nato sa ipapatik na kawi na to, hindi na pang budura. na ana. so, nalagi, magbasa man good. Kaya ito ba yung Sa marika kuya kay mo kape at istorya glado dali doon nga re. Ali ba? Kuha pagkakoy. Katong kamote, mga ano pa man di uno. Wa makita na punuan. Kita ang punuan. Pagita ang tarot buwan. Punuan. Lahat butangan sa atong ipapag-ugta, huy ba? Wa man niya usuki. Iusukan sa inyo para ma-pananas o punuan. Wa. Nanginom ko datong tambal gipaningot ko. Inom na ka. Maninutan pa ang katong lumusin. Iba mo, sir. Narami na. Pero ito na. Sige lang yan. Daugan ang gusto siya. Paningot ko. Wa naman. Katong kaldirong dako dyan, butang yung nagputok po ang dyan. Saging. Ito kaldirong dako. Lima kabuo. Hindi ko ba? 200 na bayad eh. Nagkurinta man. Ang buo. Makalaki na. Pero, impiktibo. Table mo na. Isa kay. Anak ko Hello, wala. sir. Anak ko barato. Ko Ngayon kita kung manaikan. Joy, sila kaya kaya yan. Pangati at nanan diba? simplahon. Magputol pagbali 100 ka buo. Da ang luto pod 100, ang sudan pod 100. Kaning ko palit patag silupin ya ang ibayad pa sa mag-uuna uwang pa kung 3,000 kay Idapi, dos, ida na na Silvia, 1,000 pod. Bali ang anak. Sa pag-ibayad dahil. Wala ka na itong pa ni Papa. Itong yung... Ang ito niya. Itong... Nasyonal. Pawa pa man sila mo anto. Ano naman? Oo.
Sige, ito pa ako sa sinaytan. Muingon pa kag muingon pa kag mukabas og 20 mil gasto ng 40. Uwang pa. Jeez, pet baboy, anak. Uno. Uno ha. Sudan, mga panakot. Hindi na kay, nanamatay bihon. Dua ka sako. Ha? Nanamatay bihon. Dua ka sako. Ito man hatang. Very nice. Nak, nandili ah. Ito siman. Sa din sa aday na. Oh. Saan? Kaya isang ihatutudan ni pagkaibaw namatay na isang papang kay bispit po og mga kape, mga sukal. May ilang ipangkuhan. Ha? Pinsa? Bernard. Bernard bang aning ansot. Kadalihok nila dito sa una buhi pa imong papang kay kupitin man nila imong papang. Di man sila mauwapon mo sa kupit. Ay mga kumag... sa nag-uuna, balit 3,000 na. Napatay gastusin sa mga panakot, tuyo, suka, minta, ahos, luya, bombay, gulay nga sago sama sa pansit. Ang imong isa kahiwa, kay ibutang, karne baron, manok baron, hindi po ko magbuwad kay mahiman po nagbuwad. Bawon. Buwa. Hindi naman ang tabang si Kuya Jonathan. Ano sabihin na? Asa man kumukuan. Ang kwarta sa Kasi yung sumuling may kapatid mo. ang kwarta sa dadyong amot ingana kay purot-purot naman. Kaya ipangatag naman nila niya. Pansyon imong papang kay negasto naman mahapit 4 mil. Simento og atong gipuat nitson ni ba pansyon. Usay magkaroy ko kay Hi guys. utok baga mo na Nanamong kuan guys. Sige. Nanamong manok nagihaw. Okay. Ngit nakaguwang. Rao. Wa street. siya. Okay, ni street to yung kauban. Paglaman unta aron. Ihaw mig manok guys. Ya gabi kay kapon Gamay ramde ini. sa unang gisuwan man isang tiyan. Isuwan nagtiyan ni kapon. To mother, nakarooy, gisipon, giubo. Oh. Ano siya? Paningan ka inom tubig ba? Tapos lalo. Nalaya na ni, oh. Humula siguro ni tubig. Humulag tubig ha, kuan. Naihani ani, ganas. Ganas na guys. Palit pa ang taglima kabuok kay para umakarmawa na ang ibo ba. Ito ng koraw-korawin guys. Okay. Makagasto lagi siguro may mga 5 siguro nga dagko nga juice nga na ba. Dagko ba. Okay. Na 100 kilo. Okay, siga na siya guys. Okay. Mga juice, na asukar pa. Lupin pa. Dahil nagchat pa kung i-analin, makakapag-online eh. Kaya lang
tadi na nalinoy na kulay. Wa nagparing man ko niya to bagon. Busy siguro ra gito. Busy. Bakit? Busy. Ito si Ana din may naka-online. Diyan ni may dyan. Lagi siya mag-online na Busy to. Baligya. Diyan ni may dyan istorya analin. Wa gani reply. pa mo siya reply. Pa siya reply. Matulog ka na, hindi ka pa kumain ng tanghalian. Ay kumari, alas 2:30 na. Kain ka na. Matulog ka na. Dahil yung lagi ko, ginoo. Isa man na itong papa, wa man makasukol sa isang libati. Katong operasyon siguro nila at to, isang heart ba, nalunod sa isang pneumonia, tubig. Ito siya na, basta ang tubig ni mo, ato na sa imong heart, wa na, di nilumos na to. Da, muubo sa ganito, dani ni, da isang ulo, simple sakit. Kaya wa na may anesthesia. Umuwi sa akin, muhilak ko. Magkita ko magabi, maghilak ko. Hindi naman na pa. Doon ka na, siya minti maitok. May naanak po, di na po na magkakwaan. Maitok. Ana, naman nagpapagdanas at nagabaras para. Naalagi, di rata kakita niya. Okay. Hangin naman siya, naglupad-lupad na naman siya. Hangin. Sumay raman din ito sobrang. Naaradaplin isang lubngananday. Hindi ka naong ni mo yung anak, ikang ni mo, si dyan na. Laras dapli yahanan. Sa daplin, ija lulo, pidring ka mo sa kapakagamay. Ag si dyan, inig ka naong ni mo sa motor. Mutikang karaman doha katikananan, si dyan na. Dato man gibutang ni Paritoryo, sila may nagkugkog. Duli mong tatay itong. Hi guys. Thank you for watching. Galil tatay itong nay tay Mauro. Madu kayo atos ng mga taliwa. No, di sila atos taliwa. Atos ng pana. Wah, lisod ato ibabaway ko ano. May makitaan. Pagkita sa dali sa bunga, ang taliwa ay sa kanan. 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 Lagi na sa kanan. Pag galing sa bayan, salit na naman siya. Taliwa. Salit na siya. Madu na kayo. Ayun, panitubig, kahi pa man. Kuwaig tubig, hindi. Kuwaig tubig, hindi. Ano mo? Kuwaig Yan, tubig na. panitubig, igahi pa man eh. Kaya maray ang hit niya ng primerong tubig niya. Nakikita yung nakagapot na eh. Diya, tubiga, sa kabo, kaya rumalata. Sa tangadaan na may asin, kaya tagsap sa isang uno. Wala isod ani, kuan, ati kinamo. Imong anak yung nagpalit ng tubig, wa manumbaling. Ya! Diyan! Sige na, kuya. Mamatay man kasi ng istorya niyo. Kasi nagamay, diyan tubigin. Mansura na. Tubig, o kahit tubig. Ano?
nagpalit ang tubig. Ato na nagdadaan. Lungsod, Japan. Lungsod. Unawi na po ng panwa. Ano yun? Opo, dali. Kapag kuha na tamoy. Kita na to gapon. Hindi na ba na igulo na buta na kuha manungay tunog ba? Lamig na inganas pa paglulong sa o na mga wala. Ay, pandirin ko dito. Mushroom man na siya. Na ganitong mitos puan nay sangas mangga. Tingnan ko ba kanang kuya di mautang. Butangan nagsunod. Butangan naggabi. Joji. Butangan naggabi. Kamunggay. Kumban. Bangilig kung sigang ano eh. Manguha sa unay nga na namin. Nalabay ko gabi di ay no. Na babaw. Anong iputol na sa Ito babaw jud. Mangga ubos. umangga ng natsukan. Mangga man ang tulog ng kudagi. Lamin ng puti nga dagko. Hindi ko bitaw kayo to. Ya, kwa ano yung butangan. Bagong taon na. Ito pag anak na ani mo, dagan kudagi na. Ya, niinsi ng lagdaan. Ano ni pilit man yung kaning imo nila na ni may gay man mo pa na ni may nanguna na wa man matuloy tayo ay pagka naal nakatulog ka adlaw hindi may dagan ko dali sa nitbag ako dali di ay Bye bye guys. Thank you for watching. Paki-like, paki-share.